Dun. Itu mas, pangiyo dari ron. Mas, pangiyo dari ron. Kumay naman ni. Yung rotor, utog kinaron. Hilang na dito mas. Mga gaw, nanapod mo sa kuan. Kinaburakay ko no. Mountain Paray. Koyog na ko ang asawa ni DJ. Nadadasa may patani kay para dili kansing. Gipare mi sa kong daddy, sa kong mami. Wabo ko na kung dali sa kumami ay. Kuya na ko. Grabe, patakar ko ng kunay. Pwede ra. Dako ba semua ba din? Grabe, dol yun. Sino magmata lagi sa Dubok na ko na ko isda. Nagduli. Ari preto niya pag matantuloy sa mga pre. Sino pag matantuloy? Lingangan ko. Oh, na easy. Masa na ka ko. Murag ko sa asin ba Murag ko sa nakabuhan sa pambuto nga nagtipay ba. Nakalintan ba. Kabiyagi ka di ka bayad. Ay buong mga tao dol nga naman tay pabrika diri sa ice ginawa gini mo ice ni mo ginada. Nautdan. Dili ta latag dubo kay mura man katong isda nga puwahan. Huwag mata ba? Ang gaw ko lang grabe. Mga gaon, lami kay tag pamahawron. Lokos. Basta na akong daddy, si Daddy Dondon, matek, lami kay kog sudan. Di mo na pre. Ay si gara-gara dia piksan ka sa atal, la samot ikag kalagom. Lagom pa na lagom ng nidaan. Nako sa pre. Tanawa ko no kita bakang tabagak na. Yung tano na kita sukom ka. Wala ka galit. Tiniban ka. Kaya gino ko katanit di ba? Mga gaon, mag-iwan ta sa tong vitamins para sa os. Grabe, karon ako kitang siling demonyo sa naghiyo. Pre, padool dire pre para padool dire pre para nayawa. Demonyo ini demonyo betul. Demonyo. Bayawa. Ayo kena tong ikas nila. Aray ko. Kami ka na. Natin sa baybayon. Lingaw-lingaw ginagmay uban ang DXC Kampanay. Bawa sa kalay. Nagkuya ko usa ka iro para na tigbantay. Sampai na. Mga pita. Garang ko. Kuning mo ginig kaon ang naigagos-gagos gabi. Aray ko. Sabaw. Asa may ngay mayo ani? Nagilag lo kita. Mako. Sambe na. Nami asin una no. Larang. Kain na. Ano ko mukhaon? Wala din na mo. Oy, di mo na magas magagano. Sawot mo nga. Oh, bawod lang dan. Wala. Lo gaway. Apa ya sing dadi kan? Apa yung pagka ko? Aron dali ra kasikon ba? Kana gamay lang, kana. Gamay lang. Kaan ay. Jibi. Gamam terang. Daw ga gamay ra na. Ikaw gitan. Mana. Nanay nagmo. Hanga ko no. Chill ta gamay, balag ka to amigo ni gamay. Tanaw-tanaw sa sunset. Sunset mong mata. Sunset sa hapon, sunset. Bus, sunset hapon na bus. Sunrise. Sunrise ah. Sunrise, naik kan on.
Happy birthday sa akong pinakabating naong nga idol! Sherwin Cafe! Grabe, batiagin mo naong! Happy birthday po dahil sa batigya po nagnaong, kanangunay man. Sa akong batig naong nga idol po, Kukoy. Di na nakubukton ko lang di. At mayroong dagat, siya bagay mi ba? Happy birthday sa akong pinaka-idol dahil. Dako kayo naglawas, pero bukbukon ko na ron. Agawan Kukoy. Kiss. Good day. Sumbagan palang ko. Bola, ay lampa. Ato na sila tabangan og tanaw magaon. Tabangan to nagtanaw, magsugbo sila kita magtanaw ra ta. TikTok me kay mo kay naglawas. Oh yeah. Sa taon na, ikan tubagan. Okay, tabangan. Go! Ikaw semua. Go! May kayo saya mga kam, grabe maya ginawa mo saya oy. Shout out dito ni Boss Dondon. Akong daddy, jadi nag-invite sa tuwa. Doon na to. Madam. Oh, dira. Nagwa. Ting. Digo sa laro si JB. Ikso, tanawa din pa rin nagnaw. Grabe, anino. Anino JB. Pwede kiko. Dapat larang mo. May tiktako, seryo. Nah, ganit, tag-5. Tiktako. Wait kayo. Bring mo darling. Kaya. Kitoy. Yan na naw. Kaya kayo nag-grill. Ito mas, pangiyo dani ron. Mas, pangiyo dani ron. Kumpay naman ni. Euro tar utog ka na rin. Mahal na ako sa ano na kami na ako sa okay. Mahal na ako sa mga agaon. Tingnan mo sa inyo. Utog ang umotin. Ay, Jesus. Yan po nila ko sa'yo. Muinat dyan. Tinglain mo. Ayaw, hindi ko lalat niya. Ilan na dito, Mas? Kamu? Pokpok Iman! Pokpok uy! Maaari ba muna natin pag-usapan sa dami-rami na ng ating dinadaanan? Pag-asa pa ba? Susubukan na. Nasama, ramdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako
Mahalaga pa happy mga kaon. Go home na ko no, go home. Salamat kayo, Adol. Salamat kayo, salamat kayo. Salamat kayo. Kuya G. Ako igsoon. Ison. Kuya ko na. Kanay, ikaw sa kanila. Gagaw.